summer fun never stops, mga kapuso. Tungod kay magparayo ng atong adventure sa usa sa pinakaginadayong lugar sa siyudad sa Davao, ang Marilog District. Og this time, let's try agri-venture. Tungod kay usa ka agri-tourism destination ang atong bisitahon. Busa, arat na! Gikan Davao City, sakay sa pampubliko nga bus o jeep, mamahimo nang mabisita ang iladong agri-tourism spot, ang Bemwa Farm, nga nahimutang sa barangay Dato sa Lumay, Marilog District, Davao City. Make sure to secure Davao City QR code and observe health protocols aron safe ug secure ang tanan. Sa kalap dun sa lugar nga puno sa nagkalain-laing pananom, aba siguradong malingaw ug bet kaayo alang sa mga plantito o plantita. Tungod gikan sa mga ornamental plants, herbs, gulay ug lettuce, kompleto sila. Name it, they have it. Gani, sakto kaayo ang atong pagbisita tungod maka-experience kita sa pag-harvest sa ilang green and leafy lettuce. Dili basta-basta ang pag-harvest, mga kapuso, ah. Siyempre, kinahanglan sakto ang pagkaputol aron dili masayang ang lettuce. Pero kining si kuya, aba, isira kaayo alang niya, oh. So, mga kapuso, after watching no, sa mga nag-harvest ng lettuce, let's try mismo na mag-harvest sa mga kuya din. Tumara pa, mga kapuso, no, after 45 days, humanti ni matanom, no, pwede na ko na ma-harvest ang mga lettuce. So, sama sa itong ginabuhat karon. Human nga ma-harvest ang mga lettuce, ibutang kini sa crate o dalon kini sa ginatawag nga packing area alang sa paglimpyo o sorting o ready na ibenta ang mga lettuce na harvest. Apan, mga kapuso, nasayod ba mo nga gawas sa pagpananom o lettuce sa ground na himo nilang makatanom niini sa tubig? Usa sa ilang gi-practice dinhi sa ilang farm ang sistema kung asa mamahimong magtanom og gulay samtang nagabuhi og isda. Usa kini ka kombinasyon diin ang waste sa isda ang magbuhi sa tanom. Ginatawag kining aquaponics. Sa mga mubisita gawas sa lunhaw og refreshing a view, makakatunsab ka og mga impormasyon kabahin sa agrikultura gikan sa pagsugod sa pagtanom hangtod na sa pag-harvest. Aduna sab chance nga magpakaon sa mga isda sama sa koi o tilapia. Ug samtang mag-tour, mamahimo sab mo sakay sa ilahang kabayo nga si Gardo. Gawas sa mga pananom, bida sab sa lugar ang nagkalain-laing value-added products sama sa banana o kamote chips, mga kakanin sama sa puto maya, suman, plus barisan pagyod o sekwate. Ug syempre, mga kapuso, dili sab nato palampason nga tilawan ang ilang bida nga produkto sa farm, ang lettuce garden salad. Grabe, very yummy, mga kapuso, labi na sa mahiligon og salad yun. Very crunchy ug very fresh yun ang ilang lettuce. Kompleto sa nutrients, maong perfect alang sa mga samadako nga into healthy living. O gini, ang usa sa nahimong inspirasyon ni Marlo Yap aron itukod ang maong agri-tourism farm. Maong aron mas mapalawman pa ang atong kasayuran kabahin sa pagtukod ni ining farm. Ato siya makauban this morning. Good morning, Sir Marlo! Og welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Mabuti naman at magandang umaga sa lahat ng viewers. Sir Marlo, unang-una, alang sa kasayuran sa tanan, no, mamahimo ba ni mo i-share sa mua kung paunsa ba nagsugod kining imuhang agri-tourism farm dinha sa Marilog District? Bata pa ko, hilig na ko sa agriculture, although college na ako, civil engineering ang ikuha na ako. Last 2011, nag-decide na ako na mo-retire. Then, nag-start kami May 1, 2011, then nag-usap nga kami maghimo og farm na mag-cater sa mga healthy vegetable sa mga tao. Ani ang nahimo na mo? Nigawas na po ang pagkahilig nako sa farming. Then makatabang diri sa mga katawhan diri sa atoa sa Rion 11.
Sir, sa pagpalambo ni mo ni ining farm, no, katambayayong pud ni mo ang mga silingan nga mga lumadinha sa dato sa Lumay Marilog District. Og, how do you feel, sir, nga sa pagsugod ni mo sa farm, hangtod karon nakatabang ka sa ilaha, sa ilahang panginabuhian? Proud yun me na nakatabang diri sa community. Mag-start yun na mo diri. Dili yun mo siya ingon ani. Pati ang kinabuhi sa mga egsuuna natong mga IPs. Pero karon proud kid ko na nakatabang sa ilaha. Then nakita na ko, dili man talaga grabe ang pag-elevate sa kinabuhi nila. At least naagyo yung development. Wow, great to know that, Sir Marlo. No? Og, usapod sa una, Siren, sir, ka panahon di ay sa pandemya, naghatag po mo o kining libreng gulay para sa mga frontliners. Pwede ba nimo i-share sa mga, sir, kung paunsa kini nagsugod niya? Somewhat murag advocacy po ninyo. Actually, nag-start last year, March. Naglisod yun me. Pero tungod kay luoy sa mga farmer nato, wala yun ni nagundang. Although ang ECQ, wala yun na malit. Pero ang ginahimo na lang namo para makatabang sad sa mga frontliner, checkpoint, sa mga nurses, kaysa maguba ang among mga tanom. Lipay pud mi, kay at least healthy foods ang gihatag namo, makabusad sa immune system nila. Wow, we thank you sa imuhang tabang, Sir Marlo, no, sa itong mga frontliners. Og unta, no, magpadayon na imong paghataw og inspirasyon sa mga farmers, ingon man, pagpadayon po sa pagpalambo sa natad sa agrikultura, labi na diha sa Marilog District. Thank you, Sir Amping, always. Salamat. Salamat sa kang Arjen og sa mga viewers nato. Kini ang At Home with GMA Regional TV.